ko, Ginoo, samtang ngit-ngit na ug naghilom na ang kalibutan. Muduol ako kanimo nga mapasalamaton. Salamat sa gasa niining adlawa, sa akong kinabuhi, sa pagkaon sa among lamisa, ug sa gugma nga nagpalibot kanako. Salamat sa mga higayon sa kalipay, ug sa mga leksyon nga nakatunan gikan sa mga pagsulay. Samtang nangandam ako sa akong pagtulog, pasayloa ako sa akong mga kasaypanan, ug sa mga higayon nga wala ako misunod sa imong kabubuton. Tabangi ako nga buhian ang mga kabalaka o kakulba, ug isalig kini sa imong mahigugmaong mga kamot. Kalmaha ang akong huna-huna o espiritu, aron makaplagan ko ang tinuod nga kapahulayan diha kanimo. Akong iampo ang akong mga minahal, akong pamilya ug mga higala. Bantayi sila, panalangini ug ampingi sa tibuok gabii. Ako usab iampo ang tanan nga nasakitan, naginusara o nahadlok. Hatagi sila og kalinaw o paglaom. Samtang tulog ako, gitugyan ko ang akong lawas, huna-huna ug kalag kanimo. Giyahi ang akong mga damgo, ug panalipdi ako gikan sa tanang dautan. Hinaot nga makamata ko nga naay kusog, andam nga atubangon ang usa ka bag-ong adlaw, uban ang kasing-kasing nga puno sa pasalamat. Amen.